Nasakmit sa mga sakop sa National Bureau of Investigation-NCR ang mga minik nga perfume sa tindahan. Nahimutang sulod sa usa ka mall sa downtown area sa dakbayan Sugbo. Ania ang report. Dili sa usa ka tindahan nga nag-abang sa sulod sa usa ka mall sa downtown area sa Cebu City. Naka-display ang nakadayang produkto. Lakip nini ang inilang brand sa perfume nga mao'y target sa search warrant sa National Bureau of Investigation. Nakompiskar nila ang mga karton nga napuno sa mga pahumot nga gibaligya sa baratong presyo. Kapin sa 100 pesos ang kantidad ini sa tindahan, diin mokapin sa usa ka libo ka pesos ang original. Samtang dungan sa gironda ang stall sa second floor, di nagkuha usab ang mga kinarton sa susamang pahumot. Managsama lang ang tag-iya sa mga pahumot nga gipamaligya sa ground floor o sa second floor sa Naaswing Mall. By the price itself, it can you can already determine that there is something wrong with the product. Yes. And of course, they don't pay taxes if this is smuggled or fake or whatever. Gidugang sa NBI official nga ang ilang operasyon nagikan sa reklamo nga gipabot sa ilang buhatan mahitungod sa pagkopya sa identity sa produkto sa pahumot. Dili lang matod pa makadaot sa ekonomiya, ilabi na sa mga tag-iya sa produkto kung dili delikado usab kuno sa panglawas kay wa man kini moagi sa proseso ug wa masusi sa Food and Drug Administration. Samtang wala mo pa interview ang tag-iya o ang tagdumala sa maong tindahan. Gamito na mga nasakmit nga fake perfume isip ebidensya sa kasong ipasaka batok sa tag-iya. This is not only a crime against our economy, and this is one of the mandate and the marching orders of our new director to go after counterfeiters. Kasi itong kasing counterfeiters na to, marami kasing mga crimes that can be associated with this, including terrorism, the money that they will generate from here, and also money laundering. Sa pagkutlo ning balita, wa pa matino kung pila ang kantidad sa mga nasakmit nga fake nga pahumot. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.